Waray, pag kinatinoon. Sige la. Spaghetti. Dinira. Lutoon. Spaghetti. Managiti yun. Oh. Waray, magkami nga ito kami kapayang. Nasunog pa naman mga anak duha. Nasunog pa dyan ng balay. Anim batos? Oo, anak ko duha. Nasunog? Oo, lalaki babae pa dyan ng balay. Bali dolan niyo anak. Oo, duha. Importante natin magatatlawas ada pangyap ka mo ano. Nag-oray gud ka mo pagka amatutlab. Galit pamiling gudhin ayo gud basta-basta pagkuanhin lalaki nga sugad apon nga ditapon. Nagsagdon. Ayo gud baga kuanat karakter kita ni profiling ba ida. Good morning. How are you today, my friends? Mga sangkay, kumusta? Ops, hindi kita didi. Adi kita na may San Roque. Pangagay yun din he. Charot. Adi takbatos. Yung pili ko ang oras ini nga pagsimba ay mamuok badaw. Dinit, misa di galyo, ito na simbang gabi, simbang umaga, kaya alas 6 tira din yung schedule. Din yung barangay San Roque. Ha? Ay tira din yung Kapilya. Teman. Ito. Sorry po. Putos nada. Abo din. Hindi rin alas 6 tira kuhan. Bakit alas 6 gabi? Bado. Aba, tiko alas 6 agad. Diri kaya alas 6 ito agad to. Ay. Alas 6 ito aga. 6 AM anak nakitaan. Pagido ko na alas 6. Pagido ko na alas 6 gabi nga yan. Nurelak makapanginan nak. Ano man? Mabalik kita pangaturog. Badaw. Pero kaya adot kuhan. Kanang sarak yan. So dito tato nini baga dito tato ng gihapon baga touring you guide ha. Man. Damot nagbubukaton. Wala may din kuhan ha, live kuhan ka din pero nakabisi sa no. Embankment. Pero parahan nato na 143 1143 ang followers, naka 5k na kita. Thank you Lord. May doon na nato mga advertising ads. So naka-sponsor na sila. Ayawat melat baga tag 0.5 0.10 ng mga cents. Cents mga sintabo ito. So good morning. Today is December ano? 20. Napangagay yun. December 20, 2023. Muli pa kita din yung makapamasyad at aga at gabi. Pag baka nanyungan ni tira kuan mga solar. At dito na pantalan. Ano ka? My lady. Kana? Ano daw? Bago marukitahin na gutay nga kapasayloan. Oo. Sabi, pero kayo nagnabasan. Alas 6 kasi. Sorry la. Sayop ako. Badaw. Tapos na yun ang misa kanina pa. Aman sa kubito na kanan na San Roque nga chapel.
Adi tira bilin. Mana na mga oras ang misa din eh? Oh, alas 4:30. Ito na ako ng alas 6. Ako ordinary lang. Sorry na. Yan kita dito. Sorry lah ha. May kanroke, may dakinagtan. Surila. So, tatlo buhaton na laya na. Mabalik kita panguli. Manahatag na lang kami. Maupit pag aga-aga na lang kita biderson ta na lay ni. Uy, puri ka kantos yung buhanan ni kanto ni. Kanto ni. Minuhubag kay ano. Kanto. Tara, ha? Uy, diri ka. Kay gabay tayo na mo pwede. Gabay tayo na din sunod eh. Ali ba natin panharatag? So, good morning again. Travel kita, travel. Nalipot kita ng oras. Nalipot kita ng oras ha, sorry. Oh, so bali yan na, tigadi kita dididapit na may kabuhinan. Maugod kita bisitaon tan mga lagas naman. Manahatag na lang kami yan ang aga, timprano pa. Tapo baranin ko no, logo daw. Di kami kanda yik-yik, bululuan. Mahawanin kita. Oo. Ano tira didikuan? Lumo. Oh, lumo. Bulalo. Dito yak-yak. Din eh. Yik-yik. Dito na to da. Kunti mo na buhaon talaga no. Ato dito yok-yok. Ay, salamat. Nanukob-tukob kami, nakatukob po. Yak-yak to. Yak-yak. Yik-yik. Yok-yok. Nakatukob-tukob anay kami kadali. Uy, na kita. Islik o di rin. Kapoy nan pala. Matisugan kita nga didapit. Ay ano. Jadi kita may sulod na kabuhinan. Luyunit Ambaw. Oo. Ano yung mga resort? Oo, pwede yung resort dito. Oh. Ano? Hiling vacation. Oo, nakasulog na kita dito. Past last week adad to aton ginshare ano mga so dini on Green Hills no hotel drive-in ba oo hotel California ayun sa baton nyo sasabtan okay so amo iton dinhi nakakada iton dida vacation. May datong dito swimming pool. Pwede ka mo dito mag-party. Ha? Very accommodated, ha? At mga tao dito, mga buutan, ha? Ay, ditong balin nila tatay. Ano man? Hala? Ano ito?
very accommodated dira. Very accommodation. Very accommodation. Tama ba nak? Very accommodation. Ano pero? Pero bot Paulus ito. Bakit talaga? Bakit pala? Ya. Ano pero tatay? Ni nanay? Oo. Wah, di nanay ako pa. Ato, lalo binalhin na ira. Sige ba nun ira balay? Wala na din ni, oo. Oh, atira tatay. Apay. Manot ti ayon. Ay tay. Apay nga aga. Ano iton? Prito. Gido. Siyaga santo, lumusag ang lawas ng bike. May kudoy. Ano na, kumusta na eh? Nakain ka mo. Ba kay naglinibot-libot. Ay, no, sorry. Ito nga. Waray, sorry. Ha? Tagkat kayo, doon ka sa bahay. Hindi re. Na Normal. formal. At nga rin nga tiyo. Lingkod. Jimbo. Ha? Jimbo. Malagat Jimbo. Ano na? Kumusta na ka mo din eh? Ha? Kumusta na? Kumusta na ko no? Ayan na kami din he. Oh, may na. Nakakilala ka pa? Amo to nagatag solar. Ha? Amo to nagatag solar. Aw ikaw adto. Diri Asya. Tila diya. Diri ni Asya da. Limtanon na. Nagtalo na, lagas na. Na-under pa ni Solar. Oo. Alo yan Diyos. Diri man ito nagpapaagad. Kay di. Bawaton. Oo, kay labi na kumbaga di rin nasisirakan hin maupay. Kay pirmi ada di kasirakan. Ginagawas mo ni Tuwang Kuda. Aniya, hain dapit. Adi man dilim. Mariton di ako kuha. Mare kuha. Kinukuha ko gan. Kinukuha ko doon. Nanay ko kadto dito ko doon. Maupay manit kakuan. Oo, dorong ang turan. Kinukuha ko to. Kadto. Kay para diri pagtao yun. Oo. Kay Daw ano, salamat kitahan nagpaambitinin Solar. Kamu lang nga duha taan eh, pero may binalhin naman kamo. ha? Binalhin. Aray. Amo lagyap ini. Adi rin, di ba nakatok Oo, dito? Dito. Ado kay gido inintat darala. Adin kuan. Baga tulaon. Baga spaghettihon ba? Mare pag kita tinuod. Sige la. Ano ito? Spaghetti. Adi nira. Lutoon. Spaghetti. Spaghetti yun. Oh, spaghettihon. Kaya pa ito. Natag nira doon. Oo. Sige la kung baga ano, baga propasyadak na niya iyo ha. Oo, sige la. Ha? Makadiyanay kami. Hala. Oo, salamat. Sige, sige. Oo. Busan na kita kinabuhi nila. Oo, importante makusog nga lawas. Ano nalakata ka mo? Maloy kayo kay may dapan ng kakadtuon. Ha? May palot may kakadtuon. Nagatin ikaw na ito makakabuhat na anak. O ngayon, Oo. kay ano? Kaya yung mga tin, kalawasan makulol. Mamay kay nakatuloy doon ko anak. Karapa. Oh, Ay, bangin. okay naman lakay. May nagtutduha nga doktor. Mori pagkanto iya. Malungin ko no itay. Ading ko tapalita. Kayak na pagkantugya pa ko kay mulunap dinhi. Nak gunin lagas na tigalahan. Amo na. Amo ito, nagpasan lagating kahoy. Mulunap dinhi. Yung Di bibi na ko na ini. di na angay yung mga dot pag kinuan pinanyal sahon. Oo. Anak didi. Mm. Kaulo ko sang gutan pagkabuhi. Bad daw. Pagkabuhi ka din, mga ilo. Magunti pa. Pagkabuhi good. Nagagawaray man kami nga ito kami kapayang kanasunog pa namon mga anak duha.
Nasunog pa din ang balay. Aning batos? Oo, anak ko duha. Nasunog? Oo, lalaki babae pa din ang balay. Bali dolan niyo anak. Oo, duha. Ang talon. Amiton. Dolan ngayon niyo anak. Ha? Tapos na kompa. Oo, lalaking babae. Pero ito ni Redad. Mga, Bata pa. oo, okay. Ano siya? Awan ito na iyo. Mga anghel ito niya na herang nagbabantay. Doy, masugad nga da. O gito. Bagot nga malaymay. Babayi ay amoy ito nila kang magsapit. Awan ito na iyo nagbabantay. Kay tadi, namunak dito ko nanay Luli Kasilan. Ang buhi pa. Niyang ka nagbe-birthday. Akong patod nga anak. Tiin eh. Kaya naawad man kay Gripo. Bidya ligid. Iyagim ko anan pianmugan. Lumagkat pagkadto dito balay. Katapos pagkatan tabok pa dito niya patod. Dito pagbunak paguman. Ada wala sabot nga na Ugtang na. ginduktan naabot ng kalimot ang balay. Kaya masok ko din nga balay. Di nadto dapit. Dito. Ah, 1982. 1982. Adto. Dag ko na din talon hira. Ay, Ano, oo. 1982. Mama ito nga. Nangaro kin tambulig. Oo. Kaya wala nang parapton. Pagkataktakloban. Mama ito. Bunyog kami anak tulo. So, dito. Pero man. Kato ka YMCA. Ay, biling ang YMCA. Kay agad bukag ngayon ito. Amo ito. Amo ito. Amerikana mo na nakad to. Kan Kuya Lito asawa. Amit ko nang kami. Dagang kami balo niya. Rin musulot kami sulod nga duwa. Sa ruwal. Dadag ko. Amo ito. Anak ma'am, di kita magdadara. Mga piliwat, pagka na namon ng tindahan, may taga-samar, na babae, naging kinala ako. Alam, ikaw kuno na sunugan na, no? Di ka kaboy na, anak ko, oo. Doha kuno nga batang patay. Anak ko, oo, doha, lalaking babae. Alam kami niyo balay. Anak, waray, pat kami na lumon. Alam, pagkato ko na City Adventist, para buligang ka. Ang ito na, City Adventist yung Tacloban. Pagkiana ko, City Adventist, alam dito ako urog. Pagkadtulak ko dito. Ay, napagkadtuak. Pagkadto ko, dahil, ano ko dito mga City Adventist nga. Edukadong tao, ang ito mga bugado da ito. Kung ano ito nila. Ang malong, ikaw kung itayan, away ko kung ano nasunugan. Anak ko, ito nga bata, ano man ko nang kasugan. Kada kay among balay, gindok sa ng kalayo kay ang biray, napalid na rin among may kalayo. Na ang katapusan, Ore na nagpakagawas. kay naka ng sakob, Siminto. diri. Magino ano? Nanya nga turo gadtera. Diri naka ng pultahan. Magino ano? Waray, kay nakasirada. Waray pagkabri. Kaya sira man tusugan yun ni kataas. Kaya humay itong didi nga, sa isakos. Sirong, may bugas ang bagas ko din, diskanso. May bugas dida, ng baul nga kadaan. Masukad nga ni nga baul, ang kadaan nga baul. Itambla. Nakakada ito ng bugas, duhat kasagong yung pagiling ko. Kaya di kanipaan man ini. Palibutan ng balay nga di. Ang didi, tikas ang kalsada ka na nanilula nagdada. Iyan, bata ko ito nang nga di. May tubangan. Pag tiyang kabalay, bata ko ito nila. Alagan kay amot dalagan nila kay Nag-ulyab dayon. Bagama. Ang kadaan nga tabla. O kanang Amerikano kay kantaten to balay din nga napalit. Ginruba man. Diri ang kanang Amerikano nga plywood magdukot. Mo ito naging duktan. Ay. Oo. Halatay, bagama ko ang Hala. bagama ko nito ngay musturya no. Kay Ayro makuli man. ka dagto din kabutangan na. Basta kay tiyang ito ray na asenso ng pagpakabugi.
May ito. Wala naguda sinso. Higila, basta itong importante natin magatatlawas, ada pangyap ka mo ano. Oo. Nag-waray gud ka mo pagka Kay maluwi Amutot. na kang Ginoo. amutot lab ito kay ada ka mga doon papabilin. Okay day, basta makuha na lang kami lot yan kung ano ha. Oo, Oo, pasyada. maparupasyada lang kami, kadi kami. Hala. Makadi kami, akong batos. Sige na. Oo, hala, makadi kami. Nag-bless na kita. Nag-bless na ano, oo. Sala. Nag-bless ka no. Maululadugan. Pamati. Sugad dito na. Baga, no? Pastilan. Ano mo itong nakit sinisaring na tunay nga love. Diba? Despite hani kakurian niya na, despite itong itabuhan inira kinabuhi, lagi pera nga duha kita kat lalaki ha? Lalaki iti agin ko kwanti asawa na ati man galit pamiling gudhin ayo gud basta basta pagkuanhin lalaki nga sugada ako nga ditapon. Ayo gud baga kuanat karakter kita ani profiling ba idadi sugadinin sus wrong ini ikukumpir dayon sus wrong ini kuan pero sa latak siring mo dapat makiginoo bisan lang magdiano ka sugadakon ka durong ka saragati basta importante pa dahil lagi kita na pag nagtotoo amo to na iginta na kaya no Bahin ka makabig para sa team amay. okay ya tultul okay tula so much for that. Ngayon ano man abaw oo pare po ba kita to sa kangada kumati ka ginupod ko na ikaw ngada ha asun ka camping ano medyo tamang tin what udoy amo dinit kuan MMR MDR MO Happyland man hindi ni mataragyan man hindi da amot tidak taragyan man tidak amot tidak man amot tikad to lakaupod ka na dat nga da alright pa o ba niya kulat oo ka nagkunak ito nag-picture hit nga da ini din tugod tapago ha terus kay pero kay para ini na natin 143 followers wow ano 143 followers na nakabot kita na 5K baga durno tilipay kakulop ano kagabi pagkita natin nga ulogo dito yung may doon na advertiser may doon na hira na may doon na hatong baga dirilaan mga ilin mga talon baga napanira baga nalilipay ra salit gaganahan na kita ini pag hinimuhin mga istoryahon adlaw-adlaw na to nyo ha ay napagapag buwan ha pagluya-luya oo mag-iim kita ng istorya kada adlaw oo parom hindi na kita
dalaga na. Gidigyo po. Hindi. Mana, mapakyan ako. Kadi na. Nanmamas ko kami. Madaniyo, dida. Budo. Ano, mag-iba inat balay niyo? Mag-iba ka mo? Warayaya, masik! Ha? Ala, wala kita na ayam, dalagan. No, sige. Nag-alasinit na yan to niyo. Ah, wala ni bodo. Awa to pahag na. Ngaran. Di mag bisan piso waray. Waray gihap. Balitaw. Ano ni ngaran? Manalore. Adihin spaghettihon. Ha? Salamat. Oo. Marisa pa yan, tingin ito ng kuan, alien nga, nagpambitan ni Gracia, ni pamilya. Oo, ha? Igin alayan laliwat haam. Sige, marisa pa yan. Ayam. Kala. Oh, Merry Christmas! Happy Valentine's! Oh, happy niyo. Kung hipatsoy. Mali kita niyo di. Tutuyaw ang tatnya bata. Nanunuri kami. Kadina. Alagat nanunuri. Mapay. Ilang tao dida? Aw tao? Kaya mga tao ganyan. Uy, di man tukmo. Kamu latada. Si Mama Buboy. Awa. Aw, iyo di anak. Aw, sorry la. Okay, bye-bye. Ading pritohon. Aw, tukma naman. Ah, manutunay nga ayam. Hello. Inuturiyon dida iyo. Mga piyes pa ka mo? Nangupo. Nga bye. Ito na dito eh. Ha? Ano? Oo. Bayad ako natira ano. Tira chapel. Ano among pagkanin una. Di rin pa yung baga. Kuhan din rurungkab pala. Sino? Oh, sino? Oops, ano ya? Oop, gitu. Ano ba ito? Kaya doon yung pagsulog nyo. Ano yan eh? Nala. Nasa rinon din ni Baya. Itira patro no? Pero Mayo. Nasa Rino. O nasa Rino? San Roque. Kagaya nangingilala na yung mga ayad na oh. Na ako na nira kapilya. Pinahiro taas. Bayan sunod nga tuig, patron air condition na din. Diringen nasa Rino. Andito to ha may ano ba ito nga kuan baryo. Lipot na kita. Ayan kay. Kumusta? Ika. Dali na. Ay, sorry. Hindi na, alam ka man. Okay la.
Okay. Tiket ito na plaza, ito ni Irabalay, amo dito, oo, amo ito dida. Adto iya. Talo, as my lay, dida mapagkita itong dida. Dida, papalitong tayo itong tato nga kaaway. Tato nga, usang nga puno nga kuhan. Ang bad daw. Nailagay tayo pagturaw. Ha? Pag ano? Oo. Hindi ni buntun din ni kuhan nga swimming pool. May dala na tubig. Balay dito, balay at dito pinakabot nga good. Tapos latayan, amo latinin man. Amo lang man tugot man. Oo, amo tun, pero amo tun tas lalatayan na amo tikad to bas yung mga bisita pakadi ka mo. May dana parapol nga washing machine. Ruban na ngayon na natin. You know. Oo, pero pag inuno mong tera, kailang lang hubog ka mga mangunguli. Tapos ti mo consolation prize, tagurusa ka sa akong abugas. Alagad kayo rito nagtupidikab. Bangin itong siyahan ni mga pag-imbitar, baubos ito sa kabarangay mapakada. Uy, yung washing machine, alagad salasit, kuan, king size bed. Ala, durdot to. Mapahinga mana? Ba? Ano man? Ano't pamahon nga da? Ha? Pagkat kami sir mamahaw. Ano't may dani budo? Say pa kay wala namin parali. Manyaran? Katalina. Mana Catalina? Ikaw? Marilo. Mana Marilo? May dani piso na da? Pagkat kami sir nga amin nag-istorya kami kung naratamo. Itik ba nga piso? Waray. Lagat itik. Adin kuan. Iyawat na lang baga tulaon. Oo. Thank you. Ano sa pa yan? Tingnan nyo ito na sa nga aton nga pamilya nga baga nagpapaambitan nila kuan. Ha? Ginkukan lang ko itong susugba tapos tulaon. Balita oh. Thank you, makadi kami, Manang Catalina. Sugarong talanay. Ori sa pa yan. Ori ka bati. Ha? Nakatamay ka. Laki, isang kayo nyo ko na ito kagwapo mo ko ng personal. Lagasan to ay pag kinuha na. Kagaba. Gwapo mo ko ng kayo nyo. Ori ka ba? Totoo taktali nga mabati on good talaga bisan ora ginyi na doon usahay kaya pwede rin usahay pero may good pag nako nakito tak gani kito nagawa sa kwarto napakadto kaluyo may di ko nalat nababati yung mga good nga tao nga boses mga diwindi kagawas ko rin man ginistoryahan ba kita naluwat ko no kita nago dito niyo hello nagawa sakiton so much for that. Ito nga mga lagas kanina syempre wari nga ni tayo kanos ka kilo ato kuting wari nga nira da kaserola nira to pag kukuang-kuanon, imit-imiton pagluto. Imo na ito nirada nga noodles. Wadyaw. Pero maram ka experience ni nahat anak. Yung pa-experience kita ng sugad din eh. Abita pa preparasyon tayo ni. Oras nga. Takan kita yung durdakong nga responsibilidad. Bisan diri kita tapuran. Rito kita panahatag man ito. Dini motor, nakamotor kita. Nakapan na kita na, naka-truck.
Tapos talaga nga umang sako-sako. May doon sako ng bugas, grocery items, at mga good nga garamiton, mga dilata, kaon-kaon nga noodles. Mo stilang Ginoo ko. Ay. Ano ko no? Diri ako. Na ano? Diri. Oy, bado. Amo to taton ko ko anon. Sa kasako ng bugas, di pwede. Tapos sa naton nga na akong dream nga ni nga truck. Ang 6x6 ang kanan army. Amo tong taton ko ko anon. Ano daw? Kanto kita, baka marisya nagtira dito. Masara ka pamilya. Ayawat na la. Baka makakuwang kita. Bado, niratatay ngayon, nalapsan ta na. Nalapsan ta na. Mapangaga mana. Mapangaga iyo. May daniyo di da budo. Pako na lanay. Paorin bita. Balito ayaw gad. Ayaw na oh. Kadina. Balik diri gad. Kadina. Salamat. Ori sa payan. Shout out kita din niyo. Oy. Merry Christmas. Oo, ori sa payan. Adi mana baga. Pananala ha. Salamat. Tala sa karon talanay. Good night. Pray na. Amo lagto ka na ha. Ano pa ito, sugbat niyo tapos gin pripritos man ko nito. Tulaon. Ano? Balita ka di kami. Good night. Sweet dreams. Thank you, makadi kami. Pari sa payan. Makalilipay na toir. Hindi nagtira nga ngalimutat. Ano, di ba? So, basta anak. Itong pangarap diri itong kuan, daydreaming. Basta pure lati mo intention. Pure lati mo hinahangad diri para hay mo kalugaringan kun diri para hay baba maaram ka nga anong panimot imo karikuhan dinhi kalibutan di man tin madadarangad to ha langit oras nga bumaya ka na din nakakuwang kang kan usa nga artista andin kukuan ni ginistorya ni Agamulak usa nga babae ha Rico sikat pero kalagas ano man gusaan dito ng kwarto may pamilya ano man niya tiya korta salit samtang maani ka kalibutan may da ka pa panahon diri ka pa nanluluya diri ka pa lagas diri ka pa atindiron matong imo ano kaya ako mga nagsisiraton may daw sa nga kuan ay nagtimbali niya adi dito ano lusad bi usa na lang ito ano usa na lang ito didi tayo hatag kanda sangkay dawi hindi niya lagi ano diri na didaang dito kita balik wadaw maano diri ka man nakikita no sahay magkakaw ang tatay ka ni Dawi ano Ha? tatay ni Dawi Na. pero ikaw ang tatay Oo. amo na penyaga Oo. Wari kilala yung kayo nagparot ka naman
Nagparot. Hi man ni nanay. Dito. Ikaw ada kala. Wanna join with the club? Ano? Hapon ka? Damo din. Sige anak, pili di daw. Hanti mo din eh. Hay, pili. Sige na, po. Sige na. Toto, sige na kagit maara mo. Natalikod at lagas. Otit niya dako. Bato? Iinutot ka man ito niyo. Ayaw na! Di na nala! Mapahinga ka! Oy! Ay na ito! Kuya, tubig ko. Ha? Ano nga ada ka? Kaya mangkong. Apo. Apo ni Mito? Oo. O ino pa ini? Nilo. Emily! Taga-Buntay! Oo. Nag-anak ka na? Ano man? Saan ka lang magbuborotro? Ayong ka. Merry Christmas. Ikakanto ko na lang iyo. Bakit at ako may guruguliyat? Karag-gulit lang din eh. Mubig ko ba di ka na sa... Oo, kipipinainok pak dali na kanto eh. Dawi. Pilo sam kay tunyo ano do di. Oo. Di pinani kami. Ngayon. Uy, hini ha. Tigkanto tabalay. Danit nagtutok-tok. Nagtitinawal at hak. Balito adin kuan. Kami alas 12. Be. Oo. So karon talangay. Ayun po, hindi nagkuha ka pa ba lingkuran. Ambot yung maigo na kunutinin niya. Tato nga ako sa ngaguti. Bango ako yung kalasan nga ako kita tagiheton. Interviews ka labalit. Kumusta ka mo? Ha? Kumusta? Pagkali sa Diyos. Ko ang daw, good maging ko kurukan tukot dito ha, kapusan to. Baga pag-aagi ko na, ko nakit nga to iya. Salamat, Idoy. Okay. Hindi ko gusto niyo. Ayun na, oh. Bungulo dugiya. Oo. Aw, di nakatag ko. Ay, ano pa ini? Emilian. Anak na hula naman. Malagod ko daw ako timbalay ngayon din he. Kasimple-simplehan mula. Rico ka na, ano man, may din kon, may din piso. Inadap gihap. Adap ni. Piso. Oray. Piso ba ni itik? Oray din ni. Apo ngayon niya. Apo niyo. Ang ginawa di ko ano. Ay kanya. Bakit triyon yun? Awi dam kuan. Parang to. Puro panukot. Oh. Panukot. Dako din aga na. Good morning. Sorry, nobody's perfect. Alaga daw. Tunyo. Oo. Lingkod ka mo sangkay. Ayun na kay baga magpinalingkuron pala kami. Mau pay-pay sangkay tunyo na nun. Ano dawi. Kami alas 12 napakadagutin. Dito. Daw idoy pataylo kami kay. Nga, nagtutudan mo sa Nailo puro baktas. Sige latis baga di na kamo yan na nababara ka kunhain. Parisan una nga baga. Naglilinakap. Oo. Nauli. Kasi ano daw di buhi pa di. Ano man, sugaron talanay ha. Baga ko na lanit niyo, ha? Salamat. Parisa pa yan. Babaro ka pa nga ni ang. Oo, kay danig na agingan head. Pag-agi ko din, naggugulit lang ako. Dawi! Amulat baga guide natin. Ano man, Emilia? May. Meheng. Meheng. Ani na ito na naukoy. Awanin na, ni masawa, ni Kiyap. Oo. Ninyo. Oo. Nagina naman ninyo. Tinatabay dida. Tabay. Hirap pagka. Away yun at balay dida. Paukoy lera. Hinot tao dito. Damo man tutulo matad to. Upat na tiya breeding. Oo, ayun. Hinot at nga lagas. Wari lang. Ay, daman.
Kani nga ni may dikiti ni tagap gida na. Ana ko kadua. Ay naman lagas nga baga nagkuhan kampay. Amo din. Tagya din natin. Ah, tundara gagya pa to. Eh, ano tataloyo? Nakabusag. Lagat halaka. Balita makadi kami ha. Thank you. Oo. Kadi kami mana. Oo. Kandle, tagal lang kamunda mo nga grasya. Oo. Thank you balita. Ming, mako na lang tro. Ikuha ko na lang ito buntay. Pwede naman kuha na no. Tala. Opo. Ha? Anay ha? Badok isin silula dadi. Oh, adin 50. Pwede na. Thank you sang Wala sa pa yan. more blessings to ka. Oo, ikaw to nalat anay ba? Ingat kayo, ingat lang sana sila sa inyo. Oh, gitu. Okay, makadi kami. Ah. Okay. Oh, yun babaktas ka lang. Hindi ka na makaangkas ha. Okay. Ano din na kita pag extra na. Laban na nga duro. Sugod tak sa siringhay mo. Ito nila nga mga kalagsan at nga ito mga nangangadaan. Lifetime nat nira nga diri kita nga ngalimtan nga amol at aton pwede mahabilin din niya kalibutan. Diri nat madadarata nga tuha. Karikuan. Charot. Bagat tul. Again, this has been your friend. Ano yung talbo na klaway. Again, this has been your friend. Another star. Sakay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Okay, bye-bye. Thank you ha. Tala maulilot kami kay magkukuan. I-edit data kami. Ori kami makasimba. Liwat. Masikot. Di ba yung nakita na tapunan? So ka ito, nag-ano ko, nag-ano kita, nag-extra. Tapos, mabati, medyo ko nababati, medyo gaya ka, vlogger. Ito amo ko vlogger. Vlogger dito man. May kaleton niya nababatian. Kato dito, tira. Pero waray man, waray man yung nakikita. Gino kayo ni man ako matapunan ka. Bad daw.